Para sa tanang mga estudyante, congratulations. Padayon. There we go. Ang tanang tao na ay tagsa-tagsa ka mga damgo na ay gustong magpulis, doktor, maestra o maestro. Matuman gyud ka na ang tanan nimong mga gusto kung ikaw makahuman sa pag-eskwela sa kolehiyo. Daghan sad ang naglisod nga mga kabataan tungod sa kapobrehon sa ilahang ginikanan. Magbakling away tsinelas padong sa eskwelahan. Mo eskwelang walay kwarta, magkaon nga walay sudan. Ayaw lang og paminawa ang istorya sa uban. Mga tawo nga bitter, silusan ug suyaan. Ang importante nga ikaw nagbinuutan. Walay tawo nga gidaot ug way katungod nga giyatakan. Maong padayon lang kung unsa imong nasugdan ang nindot nga kinabuhi imuhang matilawan. Mga panginahanglan sa pamilya masuportahan kung sa imuhang pag-eskwela ikaw makahuman. Kabataan ayaw ug sayangi ang panahon. Ang pag-eskwela ipadayon. Ang mga pangandoy sa kinabuhi may katumanan. Basta't ikaw mo padayon lang. Di sayon ang kinabuhi kung ikaw ay grado. Dili ka dayon dawaton kung mo apply og trabaho. Sayon-sayonon ug giyatakan ra sa ubang tao. Mga taong na ay grado pero walay mga respeto. Dunay mga tao nga naganto sa kapobrehon ug tungod kay nakagraduate hinay-hinay nang nibangon ni barok ni padayon. Nagmalipayon kay ilahan nang nakita ang nindot nga kaugmaon busa mga kabataan. Dili gyud nato pasagdan ang ato ang pag-eskwela, dili nato binuangan. Huna-hunaa ang kahago sa imong ginikanan, naning kamot para lang ikaw masuportahan. Ayaw og huna-hunaa nga ikaw kabos. Kay di babag ang kapobrehon sa imong paglampos. Masuklian ra gyud ka ng tanan nimong pag-antos tungod kay walay butang nga imposible sa Dios. Kabataan ayaw ug sayangi ang panahon. Ang pag-eskwela ipadayon. Ang mga pangandoy sa kinabuhi may katumanan. Basta't ikaw mo padayon lang. Mga kabataan, unaha ang pag-eskwela. Ayaw og padala sa di maayo nga barkada. Ipasigar bugyod ka sa imuhang pamilya kung imuha nang makuha ug maguptan ang diploma. May mga pangandoy nga hinay-hinay nang naabot. Mauna ka na ang bunga sa imong pagpaningkamot. Tungod kay nagpadayon og wa ni hunong sa pagkapot. Bisan pa og hinay-hinay pero layo nang naabot. Salamat sa mga teachers nga grabe ang sakripisyo. Bisan pa og mag-ulan, magbaha o magbagyo, nagpadayon sa pagtudlo. Bisag maglabad ang ulo para lang ang kabataan mahatagag dako nga grado. Proud ug malipay gyud ang mga ginikanan kung ang ilang anak sa pag-eskwela makahuman. Padayon sa paglaban, padayon kabataan. Mga estudyante, congratulations ninyong tanan. Kabataan ayaw ug sayangi ang panahon. Ang pag-eskwela ipadayon. Ang mga pangandoy sa kinabuhi may katumanan. Basta't ikaw mo padayon lang. Kabataan ayaw ug sayangi ang panahon. Ang pag-eskwela ipadayon. Ang mga pangandoy sa kinabuhi may katumanan. Basta't ikaw mo padayon lang. What's up mga idol? Alam nyo ba na kahit nasa bahay ka lang ay pwedeng-pwede kang kumita ng malaking pera? Ito ang 1xBet, ang #1 legit betting site. Mag-register lamang at gamitin ang ating promo code na ROMEL. Paano mag-register? Ilagay nyo lang ang inyong email,
phone number at ilagay nyo yung promo code na Romel at maaari kang makakuha ng 7,000 sa unang deposit pa lang. At dito, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong mga betting games at hindi ka maboboring dito mga idol dahil marami kang pagpipilian na mga laro. Mas pinadali rin ang pag-cash in, cash out gamit ang ating GCash. So ano pang hinihintay nyo? Sabay-sabay tayong maglaro at kumita sa 1xBet. Pindutin lang ang link na nasa comment section.